Nay, mangutana ko nimo. Baligya da inyong Dios? Kausanon. Nay, baligya Dios di ay? Amot pwede sa nindis Diyos ako. Diyos. Mao ba? Awa magkamagtanda. Tanaw. Lagi nay no? Pero kanay mong gihawiran nay nga rebulto nay. Wa ba ka nasayod nga giingon diha sa pinadayag 9:20 nga ang mga demonyo na adaana sa mga rebulto nga imuhang gidadala? Ato nang basahon ang Biblia nay aron makasabot ka ha, sultian ta kanay niya. Gipadayag kapitulo 9 bersikulo 20 ang pulong sa Dios apan ang mga tawo nga nahibilin nga wala nangamatay pinaagi niining tulo ka mga katalagman wala pagayod mubiya sa mga Diyos nga ilang gibuhat. Nagpadayon gihapon sila sa pagsimba sa mga demonyo o sa mga rebulto nga bulawan, plata, bronze, bato o kahoy. Kini nga mga rebulto dili makakita, dili makadungog ug dili makalakaw. O klaro naman kay tunay atong gibasa ang Biblia nay hinaot nga makasabot ka. Muundangon nimo na nga delikado kay na imong gibuhat kay tama gid ang giingon sa Biblia nga imuhang gialsa ang rebulto. Dili gid kalakaw kay imong gialsa ug imong gisimba ang mga demonyo. O dili na angay ikasuko kun dili angay tamalipay. Usapan nay hunahunaa sa makadaghan nga walay Dios nga baligya. Mao nay tinuod nay walay Dios ibaligya. Daghang salamat.